Tugaya nila. Uy, asa naman to sila? Maria, unsa man ang tanong-tanaw diha? Ma, nagpahangin ako maoy. Ikaw dagan kay kagalibay ba? Mulaag ka? Tanawar ko na palibot oh. Hastang lapo ka. Dili man kumulaag ma. Nagpahangin-hangin na gani ko dire. Nganong naama ka diya sa pultahan nag-standby? Sulod dire. Agi ko be. Ayo! Hala, nakalaag lagi mo nga lapok magkaayo. Daan palagi ko. Napahulat yun kasi mo mga amiga. Patik-atik pa ka. Kamu ha? Ayaw mo si Panunong og dula kang Maria? Niinit naman nang. Wala na may ulan. Gani nang. Mga tarungan pa jud mo. Tanawar ko na yuta oh. Hastang lapo ka. Magbuot po daw si ng Marlene. May magsay malapo. Daagan de kaayo mo ha. Kabalo na ko sa kong buhaton. Sulod mo, sulod! Sulod nang. Karon, unsa may plano ninyo nga naama mo diri? Lalo na mo nang. Makigdula ka Maria. Kung musugot ka. O sige, musugot ko nga magdula mo. Pero, mga tulog sa mo. Iya lang, dili man may katulogon. Matulog lang sa tanin nyo kay para inigmata na to ba kay magdula ta. Kung dili mo matulog, way dula. Tanawa, mga tulog lang kita ninyo para inigmata na to makadula ta. Sige na, pangatulog mo. Dito mo sa kwarto ni Maria. Tara. Bantayan ko ni sila mga tulog. Dili mo katulogon kayo. Mga tulog na tanin nyo ba kay para makadula pug ko unya. Dili ta padulaon ni mama karon. Wala man ko. Buti ay na, sige na. Sige na, piyong na imong mata. Sige na, matulog na ta. Unsa man ang mga mata ninyo? Nagpitok-pitok man na. Subiti lang dili matulog. Bantayan pa mo, be. Piyong nga na iyong mga mata.